Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o gigsuon sa pagtuon ni Pastor Stowe Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Stowe Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa, adlaw ta nga Domingo, pitsa 15 niining bulan sa Nobyembre. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Stowe Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. O karon mo kining atong pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios og karon atong awiton ang awit nga naguluhan, Magaduol ako og ni ako Dios. Magaduol ako kanimo ang mahal kay ikaw ra gayo ang dalang Mag-ampo ta Ginoon Dios langit no namong amahan ani na usab kami nining taknaa sa kabuntagon nagasimba kanimo ug nagahalad kami o Dios sa among kaugalingon nganha kanimo ingon nga buhing halad ug hinangpuna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan takus ka nga among pagasimbahon pagayukbuan pasidunggan ug pasalamatan kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang ug tag-iya sab ka sa among mga kinabuhi. Ginoon Dios dawata og panalangini kining among pagsimba karon ngana kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Dios, panalangini kami. Sa among paghalad kanimo. Og karon adto na sab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kung aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang ka na sa platito. Ugunya, pandungi ka na sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nga na kaninyo kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo. Ug magampo ako alang sa inyo nga mga halad. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan. Ani ano sab ang imo makatauhan karon? Nagahatod na usab sa ilang kinasingkasing ikapulog mga halad alang sa pagtabang ni ining buluhatuna. Amahan ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka.
busa panalangini ug tabangi ang imo makatawhan nga malipayon nga nagatod sa ila mga halad. Dalay gyud kaamahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Ug karon adto na sab kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas ug sa dugo sa atong Ginoo. Ug andama na ang biskwit ug ang tubig. Ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sumatag ka o ninyo nining pan ug sumatag inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo ug mo inom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos. Nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mo kaon sa pan ug mo inom sa kupa. Dioteng kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon ug paghinulsol sa atong mga sala. Among langitnong amahan, Dios nga balaan, pasayloa kami sa tananamo nga mga sala sa pulong sa naunag sa buhat. Ug himoa kaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoo sa Kristo. Amen. Ug karon ato nang pagakuptan ang pan ug biskwit ug atong pamalandungan ang balaanong pulong. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan. Nagpasalamat sa Dios. Ug ipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iya matinunan. Dawatan ninyo kini ug kana, miingon siya, kini ang akong lawas. Lawas ni Kristo, ato nang pagakanon ang pan ug biskwit. Karon ato na siyang gunitan ang kupa sa atong tuong akamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Imna kini ninyong tanan, siya mingon. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Dugo ni Kristo, ato na siyang pag-aimnon ang anaa sa kupa. Ang katahong sa Magampo ta langit no namong amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton na usab kami nga nakaambit na usab ni ining among communion diin nagasimbolo sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Hesukristo. O Dios, tabangi kami nga sa paagi niini padayon namo masangyaw ang imong pulong ngadto sa daghang makatawhan aron nga daghang pa makatawhan nga mahigmata ug mahibalik diha kanimo. Ug samtang kami magapadayon sa among pagsimba karon, itugot o Dios nga ang imong balang espiritu magapangliho karon ug maghatod ka sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mapanalangin ug ablihi ang among makasingkasing karon. Andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong pulong aron nga sa kanunay kaming tanan padayon gayud nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang tanan magingon. Amen. Akong genyong tanan sa pagtindog agig pagtahod sa balanong pulong nga tumabasa sa basahon sa Gipadayag Kapitulo 21, versikulo 23, hantod na sa Kapitulo 22, versikulo 5, giingon din eh. Dito wala na kinanglan ang kahayag sa adlaw ug sa bulan, kay nagdanag man niini ang himaya sa Dios ug ang nating karnero mo isuga dito. Ug maglakaw ang katawhan sa kalibutan diha sa kahayag niini. Ug dadon sa mga hari sa kalibutan ang ilang mga bahandi
ngadto sa maong syudad. Binuksan sa tibok adlaw amagang haaniini ug dili kini sirhan kay dito wala na may gabi. Dadon ngadto sa syudad ang kabantog ug ang bahandi sa kanasuran apan walay bisan unsang nga hugaw makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makaulang buhat o nagbakak. Ang pasudlon sa syudad maulamang ang mga tao kansang ngalan na isulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Gipakita usab sa anghel kanako ang suba sa tubig sa kinabuhi nga nagpangidlap daw bildo. Nagikan ang maong suba sa trono sa Dios o sa nating karnero ug midagayday kini sa taliwala sa dalan sa syudad. Sa isikadaplin sa suba may kahoy nga naghatag sa kinabuhi nga mamungag makausa matag bulan ug ang madahon niini tambal alang sa kanasuran. Walay bisan unsa nga tinunglo sa Dios si kaplagan diha sa syudad. Anaa sa syudad ang trono sa Dios ug sa nating karnero ug simbahon siya sa mga alagad niya. Makakita sila sa naong niya ug ang iyang ngalan isulat diha sa ilang agtang. Dito wala nay gabi ug dili na sila magkinanglan ug mga suga o kahayag sa adlaw kay ang Ginoong Dios mao may ilang kahayag ug maghari sila hangtod sa kangturan. Mao kini ang atong mensahe kon balanong pulong nining takna ug kini sumpay kagahapon ug sa milabay nga mga adlaw ug kini giuluhan ang bag-ong Jerusalem. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan, ang bag-ong Jerusalem mga igsoon mao kini ang syudad sa Dios nga iyang gipakanaog gikan sa bag-ong langit ug iya kining gipakunsad sa bag-ong yuta. Ug ato na sayran mga igsoon nga labihang dakua kining bag-ong Jerusalem tungod kay ang sukod niini miabot man og 2400 kilometros kwadrado. Bisan pagkaupaton kining atong nasod nga Pilipinas mga igsoon kaya isulod niining dakong syudad sa Dios nga mao ang syudad nga bulawan nga bag-ong Jerusalem. O gusto sa atong Ginoon Dios mga igsoon nga kitang mga tao makasulod niining iyang syudad kana kon ang ato makasingkasing walay buling o walay mansa sa iyang atubangan. Pero kung ang ato makasingkasing kini adunay buling tungod sa mga buhat sa sala nan dili kita makasulod niining among syudad sa Dios nga syudad nga bulawan nga ginganlag bag-ong Jerusalem. Og ang gipangayo sa Ginoo kanato aron nga kita pasudlo niining syudara mao nga kita magbinutan sa atong pagpangalagad og dili kita magpabadlong o magpasaway-saway atubangan sa Dios. Nanita nining atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Gipadayag kapitulo 21 bersikulo 23 hantod na sa kapitulo 22 bersikulo 5 matod pa. Didto wala na kinanglana ang kahayag sa adlaw ug sa bulan kay nagdanag man niini ang himaya sa Dios ug ang nating karnero mo'y suga didto. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 23 gisgutan nga sa syudad sa Dios nga gitawag ang bag-ong Jerusalem wala na kinanglana dito ang kahayag sa adlaw ug sa bulan tungod kay ang himaya sa Dios mauman ang kahayag dito. Kini mga igsoon nagapasabot nga labihang hayaga ug wala gayoy kangitngit niining syudad nga ginganlag ang bag-ong Jerusalem. Dili sama sa mga syudad nato dinhi sa tibuok kalibutan nga panahon sa gabi ibisang pag-unsa kasikata among syudad makita gyud gihapon nimo ang kangitngit panahon sa gabi tungod kay dili man niya kaya nga pahayagon ang kalangitan. Apan niining syudad sa Dios mga igsoon labihan kining hayaga og wala kini kangitngit kay ang kahayag didto mauman ang himaya sa Dios. Ug matod pa nga ang suga niining among syudad nga gitawag bag-ong Jerusalem mao ang nating karnero nga mao si Ginoong Hesukristo. Padayon ta sa bersikulo 24 matod pa ug maglakaw ang katawhan sa kalibutan diha sa kahayag niini ug dadon sa mga hari sa kalibutan ang ilang mga bahandi ngadto sa maong syudad. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 24 giskutan nga ang mga tao sa kalibutan ni anang panahuna maglakaw sila sa kahayag sa maong syudad. Sa ato pa wala na magkinanglan ang mga tao sa kahayag sa adlaw ug sa bulan tungod kay among syudad muhayag man kini sa tibuok kalibutan kay anaa man sa among syudad ang himaya sa Dios. Ug matod pa dinhi sa bersikulo 24 nga dadon sa mga hari sa kalibutan ang ilang mga bahandi niining syudara nagapasabot kini nga uswag kaayo o lambo kaayo kini nga maong syudad sa Dios ang
bag-ong Jerusalem. Tungod kay ang mga hari sa tibuok kalibutan moadto man sa mong syudad aron sa pagdala sa ila nga mga bahandi. Padayon ta sa bersikulo 25 matod pa, binuksan sa tibuok adlaw ang mga ganghaan niini ug dili kini sirhan kay dito wala na may gabii. Dinhi mangigson sa bersikulo 25 giskutan nga abli ang mga ganghaan o mga pultahan sa mong syudad sa tibuok ngayon adlaw ug kini dili sirhan. Tungod kay dito wala na may gabii, tungod kay ang kahayag dito mauman ang himaya sa Dios ug ang suga dito mauman ang nating karnero. Padayon ta sa bersikulo 26, dadon ngadto sa syudad ang kabantog ug ang bahandi sa kanasuran. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 26 giskutan nga dito gayo dadon sa bag-ong Jerusalem ang kabantog ug bahandi sa makatawhan sa tibuok kalibutan. Sumala kini mga igsoon sa nakita sa pananaon ni Juan Hinigugma nga gipakita sa Dios ngadto kaniya. Padayon ta sa bersikulo 27 matod pa apan walay bisan unsang nga hugaw makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makaulang buhat o nagbakak. Ang pasodlon sa syudad mao lamang ang mga tao kansa ngalan na isulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 27 giklaro sa pagsulti nga wala gayoy makasulod nga bisan kinsa nga mahugaw sa syudad sa Dios mga igsoon. Tungod kay kining syudara mga igsoon limpyo kaayo, mao kana nga ang pasodlon dito katurapong mga limpyo. Og sa espirituhanon nga kahimtang mga igsoon, katong mga limpyo mao kadto ang mga tao nga mga buutan, mga matarong, mga tao nga mga Diyosnon, mga tao nga nagbag-o na sa ilang kinabuhi og ilan ang gitalikdan o gibiyaan ang nakainlain nga matang sa mga kasalanan o mga bisyo ni ining kinabuhia o mga kahilayan. Tungod kay kining mga butang nga mga igsoon, mao kini makapahugaw sa tao diha sa espirituhanon nga kahimtang. Sa ato pa kun ang tao maghimo lang gihapon sa mga kasalanan, wala lang gihapon mo biya sa kahilayan, wala mo biya sa bisyo, nagpasabot ka na nga hugaw pa ang iya nga kinabuhi. O kung hugaw ang kinabuhi sa mong tao, dili gyud siya makasulod niining syudad sa Ginoo nga gitawag og bag-ong Jerusalem. Kay kung makasala gud ta mga igsoon, murata ni ana og nalapok. Ang lapok mga igsoon mahimo kana kung magsagol ang tubig ug ang yuta. O kung ang lapok mga igsoon maabtan ka nagpila ka oras, mabaho ka na siya tungod kay aduna may mga kagaw nga mamugna gikan sa tubig nga gisagol sa yuta. Ngani bisan unsang mga butang nga masagulan og tubig pag-abot ni ana og pila ka oras, mabaho ka na siya tungod kay magmugna man na siya og dagha mga mikrobyo, mga kagaw nga may makapabaho sa maong elemento. Bisan gani kung mag-obserbar ka sa tubig, nga kun ang tubig imong ibutang sa galon o sa butilya, unya imo kana siyang padugayan, amaon tubig mo baho kay mo aksyon kana siya kapanos. Samot na gyud kun imo na siyang isagol sa yuta, kaysa diha nga ang yuta mabasa na, malapok na kaayo sama sa tunaan sa kabaw, puy-an kana og daghan kaayong kagaw, hangtod nga kun ang tao mabuling sa mong lapok ang tao takbuyan sa mga katol-katol sa panit. Mao na dayon na nga dunay mga alap-ap, mga bun-i, mga kagid tungod kana sa kahugaw mga igsoon. Nang pangutana, ganahan ba kita og hugaw mga igsoon? Antubag nga dili gyud ta ganahan sa hugaw. Ingon ni ana usab ang aton Dios, mao kana nga dili gyud pasudlon sa Dios dito sa iyang syudad kun ang tao mahugaw diha sa espirituhanon nga kahimtang kay giisip man kani ana nga sama sa kabaw nga mituna sa lapok nga labihang bahua og tungod ni ana dili gyud kadawaton sa Ginoo. Og ang paagi ra gyud para nga makasulod ang tao sa syudad sa Dios nga gitawag bag-ong Jerusalem, mao nga siya manglimpyo diha sa espirituhanon nga kahimtang. Og ang atong pagpanglimpyo sa espirituhanon kahimtang mao ang atong paghinulsol o pagpangaypasaylo sa ato nga mga kasalanan. Og ang atong buhaton mao nga atong isugid ang atong mga sala o ato na siyang pangayuan og pasaylo sa Dios. Og matod pa sa unang Juan 1:9, apan kun isugid nato sa Dios ang tanantang mga sala, tumano niya ang iyang saad og buhaton ang matarong
ug mopasaylo gayod sa tanantang mga sala ug maghinlo sa tanantang mga kalapasan. Nindot kaayo mga igsoon kining gisgutan sa unang Juan 1:9 tungod kay gitudlo dinhi ang paagi sa pagpanglimpyo nato sa atong kaugalingon para di nata isipon nga bulingon o hugaw atubangan sa Dios. Maingon lang ka, Ginoo, pasaylo ako sa ako mga sala sa pulong sa unahunag sa buhat. Limpyuhi o Dios kining akong kasingkasing nga bulingon sa imo atubangan. Putli a kini, matarunga ko Ginoo, tangtangang ako mga sala, baguha ko o Dios. Og ni anang pagiha mga igsoon, malimpyo ka nganuman kay nangayo namang kaog pasaylo sa Dios. Og malimpyo kita sa diyang mga itagpasaylo kay duna nay dugo nga gibayad si Ginoong Hesukristo dito sa krus sa Kalbaryo aron nga hugasan ang ato makasing-kasing sa diha nga mangayo tagpasaylo. Og mao kini mga igsoon ang paagi aron nga kita pasudlon sa Dios niining gitawag siyudad nga bulawan sa Dios o ang bag-ong Jerusalem. Matod pa dinhi sa Gipadayag kapitulo 21 bersikulo 27, apan ulay bisan unsang nga hugaw nga makasulod sa siyudad o bisan kinsa nga naghimog makaulang buhat o nagbakak. Niining bahina mga igsoon klaro kaayo nga kining makaulaw nga buhat o mga buhat sa sala apil na kining pagpamakak mao ni makapahugaw sa tao at atubangan sa Dios. Ug matod pa nga basa ang tao hugaw dili siya makasulod sa siyudad sa Dios. Ug dinhi usab sa bersikulo 27 gisgutan ang mga tao nga pasudlon sa maong siyudad. Matod pa ang pasudlon sa siyudad mao lamang ang mga tao kansa ngalan na isulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Dinhi mga igsoon giklaro nga ang pasudlon sa maong siyudad kadto lamang mga tao nga ang ilang ngalan gilista na sa Ginoo sa iyang libro sa kinabuhi. O kitang tanan mga igsoon nga midesisyon na sa pagpangalagad sa Dios, naghinulsol na sa ato mga sala o nangay pasaylo sa ato mga sala og midesisyon na nga magbag-o sa tong kinabuhi ang atong mga ngalan gilista na sa Ginoo sa iyang libro sa kinabuhi. O kung nalista na ta di na taangay mag-uol kay kita makasulod man ni ining gitawag siyudad sa Dios. Ugma ato na sab kining padayonon og karon panahon na usab nga ko magahimo sa pag-ampo. Akong gyengyo ang tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Niaton dunay balatian ihika pangimong kamot sa radio. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andama na kay maghimo na sa baku sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa diyutayng hikap mo Ginoo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natunan karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga gusto ka nga kami malimpyo gayod aron nga ang tagsa-tagsa kanamo makasulod gayod sa imong balaang syudad, ang syudad nga bulawan, ang bag-ong Jerusalem. O Dios, pasaylo a kami sa amo makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Tuga sa amo makasing-kasing ug imo akining putli sa imo atubangan. Og panalipdi kaming tanan o Dios, ug kurala sa imong gahom, iiway sa tanan dagway sa makadautan. Og sulbara ang amo mga problema, og tagbo ang amo mga panginanglan, og bubui kami sa imo mga panalangin. Labi na o Dios sa mga katauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilang ikapulog mga halad og ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang buhat sa ilang makamot samas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayo panaguban panginadlaad lang mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios ang mga sakiton o may mga balatian nga nag-anto sa sakit sa mata, sakit sa kasing-kasing, sakit sa kidney, sakit sa atay, sakit sa tinai, mga kanser, goiter, ulcer, high blood leukemia, insomnia, arthritis, tumor sa utok, mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapa sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngala ni Ginoo Jesucristo akong ginginlag giabog ang mandatong espiritu masakit o mabalatian. Gula kamo pahawa sa ngala ni Ginoo Jesucristo. O Dios, ibakyaw ang imong gamhanan kamot alang sa mga milagro. Og baguha o Dios, sa hingpit ay imong makatauhan og himo ang antibok pamilya, maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagig kalinaw ang among panimalay. Ihataw sa bang kalinaw ni among nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapobrihon.
ug amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pang makatawhan gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan humuka o Dios ang damay lamang kasing-kasing aron nga sa diya nga sila mawalihan sila mahimo matinuuhon kanimo ug kaloy iusab ang tanang gipablisingan sa mga makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso ug epektibo silang paggamit nini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Ug itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi labi na nining adlaw Domingo nga ang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo. Ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akong usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin na himong kabahin ining among buluhaton nga malipayon ug kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo og mga halad tabang o donasyon alang niining buluhaton. Akong gipasalamatan si Jose ug Wilma Labaw sa Tagumtagum Hibaiyo, Giolungan City. Ingon na usab ni Captain Rick ug Cynthia Batikan sa Nova Tierra, Davao City. Pinaagi ni Joanna si Castro. Ni Domingo Cabuenas Jr. sa Lagtang Talisay City, Cebu. Ni Jose Berhil sa Baybay City, Leyte. Ni Diosdado Orellaneda uban siyang pamilya sa Surigao City. Ni Bibing Palispis sa Nawakat, Siato Negros Oriental. Ni Dili Buenbenida sa Mandalikit, Argao, Cebu. Pinaagi ni Ricamar Daragusa. Og ni Naring Lansinebre sa Tagasa Maya, Dan Bantayan, Cebu. Og ni Aluna Apolinar. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod ug ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Pahibalo sa atong makigsoonan nga tigpaminawan sa DYAG Haperidyo Sagay nga si Nanay Carmen Public Karamihan adunay schedule karong Nobyembre 17 diha sa Stop Aguinaldo sa alas 8 sa buntag hantod na sa alas 11 sa buntag. Og inyo makuha ni ana ang atong lana sa olibo ug ang atong bag-ong nga blessing cloth. Og ang agyo. Og karong Nobyembre 19, moana usab si Nanay Carmen Public Karamihan sa istasyon sa DYAG Sagay sa alas 6 sa buntag hantod sa alas 10 sa buntag. Og sa atong makaigsuunan sa nakainlain nga mga dapit, pwede kamo makaangkon sa atong lana sa olibo og sa atong mga bag-ong blessing cloth. Sa diha nga kamo mo-order niini, text lang sa akong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-4-550. O karong December 31 alas 7 sa gabi, dili nato kalimtan sa pagbutang ang ato nga mga blessing cloth sa ato mapultahan, agig pag-welcome sa panalangin sa Dios alang sa tuig 2021. Iuna ang blue, itapad ang green o isunod ang yellow, o sa ubos ibutang ang puti. Og alang sa nakaambit sa atong agyo, ginagmaya lang ninyo kana sa paggamit kay magamit na sa bisan asa. Og kini akong ipakapin sa tanan nga mo order sa atong lana sa olibo o sa atong blessing cloth. Og kini akong pagwali sa radyo, madungog usab kini pinagi sa YouTube, isearch lang ang akong ngalan og ayaw kalimot sa pag-subscribe sa atong channel nga Prince Lark. Og hanto na sab ugma kini si Pastor Stowe Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang walay pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo o Dios, sukad sa sinugdanan hangtod sa kahanturan, ang gugma mo o Dios di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios ang imong kasing-kasing alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kay Pastor Stowe Jim Bation, ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.